Mipasaka og kasong kriminal nga medical negligence ang pamilyang Garcia batok sa duha ka doktor sa Chongwa Hospital nga maoy nag-atiman sa ilang igsuon nga si anhing Barili Mayor Marlon Garcia. Kini maoy una sa mga daghan pa nga mga kaso nga ipasaka unya sa banay nga Garcia batok sa ospital ug sa mga doktor nga maoy nag-atiman ni Mayor Marlon ug sa usa pa nila ka igsuon nga si kanhi dumanhog Mayor Nelson Garcia nga pareho nga namatay sa maong pribado nga tambalanan niadtong buwan sa Setyembre. Atol sa press conference sa pamilyang Garcia niadtong Miyerkules, Disyembre 16, gipahibalo sa ilang abogado nga si Attorney Joan Largo nga formal nga gipasaka ang kaso didto sa Cebu City Prosecutor's Office niadtong Disyembre 15. Ang maong reklamo gibase sa findings ni Dr. Ravi Durvasula nga nagpakita sa kakulang sa observance of standard care and procedure ug ingon man ang mga questionable ug wa kinahanglan nga mga laboratory test ug treatment nga matud pa maoy hinungdan sa kamatayon ni Mayor Marlon. Si Dr. Durvasula usa ka doktor ug Professor of Medicine and Infectious Diseases ug Chairman usab sa Department of Medicine sa usa ka dakong tunghaan sa medisina didto sa Amerika nga mao ang Loyola University Stritch School of Medicine sa Chicago, USA. So yesterday, December 15, 2020, the family of the late Mayor Marlon F. Garcia, through Attorney Winston F. Garcia, filed a complaint, a criminal complaint, for medical negligence under Title 14 of the Revised Penal Code and for other related penal legislations against Dr. Elfreda A. Hernandez and Dr. Yvonne Bitina Montejo. Do you affirm and confirm, Dr. Ravi Venkata Durvasula, that all the statements you made in this judicial affidavit consisting of 9 pages is all true and correct? Gawas sa kasong kriminal, hayan nga mupasaka usab og kasong civil action for damages ang pamilyang Garcia batok sa Chongwa Hospital ug ang laing kasong kriminal batok sa uban pang mga opisyales sa ospital sama sa kasong estafa ug falsification of documents tungod sa ilang pagdoktor sa mga dokumento aron makakubra og dakong bayad gikan sa PhilHealth. Matod ni CFI Chairman Attorney Winston Garcia, ang maguwang nila anhing Nelson ug Marlon nga ilang nakita nga mi-claim ang ospital nga giatiman si Mayor Marlon og di mo minus 15 ka mga doktor apan ilang nahibaw-an nga wala gyud makit-i kining 15 nga doktor nga nag-atiman sa ilang igsuon sa ospital. Tungod ni ini nakita sa mga Garcia nga gibaliwala sa ospital ang tinud-anay nga pag-atiman sa ilang pasyente tungod kay ang ilang gisiguro ang ilang ginansya pinaagi sa pagpatong ug daghan nga mga unnecessary treatments, laboratory test ug medical procedure. Mga laboratory test results which did not match the patient's condition. On August 24th, Marlon was already texting Christina. Ingon siya, mugawas na ko. I am worried about the deaths piling up. And yet, wa mo sugot si Dr. Hernandez. Matod ni Gobernador Gwendolyn Garcia, ang ilang hukom sa pagpasaka sa reklamo dili na tinuod makabalik sa kinabuhi sa ilang mga igsuon. Apan ila kining gibuhat kay basin pa diay og makasalbar pa sila og daghang mga kinabuhi nga dili na mabiktima sa maong mga doktor og sa maong ospital. This will not bring back the lives of Marlon and Nelson. But, and I speak now as Governor of the province of Cebu, we are hoping that this case and what we eventually will wish to prove will serve as a warning to others that there will be less people who have to needlessly die because of criminal negligence and criminal greed. Nga dili na mapunan nga mga matay nga mga subuanon tungod sa pagpabaya o kaha gituyo nga pagpabaya kay dunay giapas kung dili ang kinabuhi sa akong mga igsuon, kung dili ang kwarta nga makita.
Chonghua Hospital as their hospital. We do not want you to suffer the same fate as we have suffered. Dili mami makapugong ninyo kung adtog yung mag-Chonghua. Pero on my part as chairman of your co-op, amot na mga hagon na avoid Chonghua Hospital like a plague. Kaya for us, with the findings of Dr. Rabi, this has become the hospital of death. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza.